Good morning, Siargao! Maayong bundag po kaninyong tanan. Nakasulod na kayo kita sa atong live stream karon. Hinay ang internet mga ka-Siargao. Adunay problema nato kadali sa atong internet karong buntaga. Apan, padayong kita sa atong paghatod kaninyo sa mga importanteng balita nga angay natong masayran. Kagahapong adlaw usab mga ka-Siargao, brown out sa tibuok Surigao del Norte, sa tibuok Surigao del Sur, o sa tibuok Dinagat uban usab sa atong isla sa Siargao. Brown out gahapon mga ka-Siargao, mao wala ta ka broadcast og karon dugay ta nakasulod tungod na sa internet connection mga ka-Siargao. Apan padayon kita sa atong serbisyo alang na kaninyo mga ka-Siargao. Good morning po, magandang umaga. Ilabi na sa atong mga kalungsuran nga sakop ning isla sa Siargao. Ang Dapa, San Isidro, Del Carmen, San Benito, Pilar, Santa Monica, Burgos, General Luna, ug sa Socorro. Maayong buntag po kaninyong tanan. Magandang umaga. Good morning, Siargao. Gikan na kang Joren Pobe. Salamat po. Maayong buntag, Siargao. Gikan na kang Anski Dapo. Salamat po. Hi, good morning po. Gikan na kang Mariela Docane. Salamat po. Magandang umaga. Good morning po kaninyong tanan. Good morning usab sa atong mga frontliners nga padayon ang serbisyo alang na kanatong katawhang Pilipino. Salamat po, magandang umaga. Good morning usab sa atong mga silingan nga kalungsuran ug probinsya, ang Agusan del Sur, Agusan del Norte, Surigao del Sur o sa Dinagat Islands. Maayong buntag po kaninyong tanan. Adlaw karon mga ka-Siargao nga Biyernes, sa 16 na sa bulan sa Oktubre. Mga ka-Siargao. Good morning Kuya Jim. Maayong buntag kanimo din sanan sa tanan Surigao non. Have a nice week and everyone. Pakibati po Bulido and Larase family of Higakit and Claver. Mat salam. Gikan na kan Jake Bolito. Salamat po. Good morning everyone. Gikan na kan Floribel Lesondra. Salamat po. Good morning Siargao sa tanang San Benitoano. Gikan na kan Jazmel Bual. Salamat po. Good morning Kuya G. Good morning Siargao. Watching from Socorro. Keep safe everyone and God bless. Gikan na Cheryl Piao. Oy mga taga Socorro, good morning po kaninyong tanan. Good morning Siargao Kuya G. Ilabi na sa among mahal na Mayor Gina Menil sa San Benito. Gikan na kan Junri Fermilan. Salamat po, magandang umaga. Pa-shout out po sa Osmeña SLPA. Salamat gikan na kang Mariel Docane. Salamat po, magandang umaga. Happy viewing po kaninyong tanan. Dili na ta maglangan mga ka-Siargao atong pag-asayron karon ang kaimtang sa atong panahon karong buntaga. As of 3 a.m. today mga ka-Siargao, ang sentro sa Tropical Depression nga Ophel anaa sa gibana nga 480 kilometers west of Iba, Zambales nga adunay maximum sustained winds nga 45 kilometers per hour haduol sa sentro ug adunay gustiness niini nga 55 kilometers per hour. Paingon kini mga ka-Siargao sa west-northwestward sa kapaspason nga 20 kilometers per hour. Samtang ang southwest monsoon ang nakaapekto karon sa Southern Luzon, Visayas o Mindanao mga ka-Siargao. Samtang ang tibok dapit sa Mindanao makasinati usab sa mapanganuron nga kalangitan. Inubanan sa katag-katag lamang nga pag-ulan o pagpanalugdog tungod na mga ka-Siargao sa southwest monsoon. Hinay ngadto na sa kasarangan ng hangin nga gikan sa amihanang kasagpan ngadto na sa habagatan kasagpang direksyon ug hapsay mga ka-Siargao ug ngadto na sa kasarangan ang pagbalod sa atong mga kadagatan. Nisubang ang haring adlaw mga ka-Siargao alas 5:30. Mosalop kini unyang gabi unyang hapon alas 5:30 usab mga ka-Siargao. Mao na ang latest updates nato sa atong kahimtang sa atong panahon karong buntaga. Good morning Siargao Kuya G. Good morning po, magandang umaga. Good morning po Siargao, gikan na kang Lovel Solasco, salamat po. Good morning usab kambing kay Chi. Salamat, magandang umaga. Thank you po sa pag-watch
pag-view din na sa atong programa Siargao TV News. Dili ta maglangan ang pinakaunang bahin sa atong mga balita karong buntaga. Santa Monica, Burgos, San Benito ug General Luna gipailalom sa Modified Enhanced Community Quarantine. Gipailalom karon mga kasyargaw sa Modified Enhanced Community Quarantine. Pinagi na sa Executive Order number 20-044 ang tibuok munisipalidad sa Santa Monica, Burgos, San Benito ug General Luna sugod sa kagahapong adlaw, October 15 hangtod na kini mga kasyargaw sa October 31, 2020. Sa maong executive order, ang tanang personahe sa bisan unsa nga edad nga nagpuyo sa maong mga munisipalidad, bawal mogawas sa ilang nagadaiyang panimalay sulod sa MECQ. Limitado ang lihok sa nagadaiyang tao. Adunay gipatuman karon nga color-coded nga quarantine pass nga ipang issue sa mga barangay captains. Samtang ang tanang mga nagtrabaho kinahanglan na og work pass para na kini makatrabaho sulod sa maong mga munisipalidad. Ipatuman usab ang liquor ban, ang public transportation pagatugutan apan na ay sundon nga protocols. Private vehicles inspections ipahigayon usab gisuspender karon ang mga mass gatherings. Take out only ang mga karinderya o mga food establishments mga kasyargaw. Samtang gisuspinde ang face-to-face classes sa tanang level. Gipatuman usab ang curfew hours 9 p.m. hangtod na sa 4 a.m. mga kasyargaw. Mao kana latest updates din na sa atong isla sa Siargao mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin sa mga balita nato karong buntaga, e-health pass ipatuman sa atong probinsya. Nagpakanaog karon ang probinsya Surigao del Norte og Executive Order number 20-043 ang order creating the contact tracing team for COVID-19 og ang pagpahigayon sa mandatory usage o paggamit sa QR coded nga e-health pass sa tibuok probinsya Surigao del Norte. Nahimong chairman ni ini mga kasyargaw si Attorney Zander Plaza, ang Provincial Legal Officer sa Provincial Government mga kasyargaw. Og ang Vice Chairman ni ini si Surigao City Councilor Attorney Casel Azarcon. Sumala pa nga ang generated QR-coded e-health pass mamahimong tools o paggagamiton aron makasulod ang usa ka individual ngadto na sa mga private o public offices, business establishment, checkpoint, simbahan, schools, public vessels o ubang pang public places sulod sa atong probinsya Surigao del Norte. Kung walay mapakita nga e-health pass mga kasyargaw, dili ka makasulod sa mga lugar. Bisitaha lamang mga kasyargaw ang covid19.sscity.edu.ph para na sa registration mga kasyargaw. Kung wala pa kamo ni ini mga kasyargaw, pag-fill up na, butang na sa inyong mga pangalan dito na sa maong e-health pass mga kasyargaw. Kay mao namang kini mga kasyargaw ang ipatuman karon sa atong probinsya Surigao del Norte para na usab mapahigayon ang contact tracing o dali nga pag-ila kung kinsa ang imong nakauban sulod na ilabi na kung ikaw nagpositibo sa COVID-19. Mahibaw-an dayon kung naakaana na lugar panahon sa maong pagsulod usab sa may positibo o para mamonitor usab ang kahimtang o ang mga paglihok sa katawhan. Ilabi na karon naata sa krisis sa pandemya o anata sa local transmission sa atong probinsya Surigao del Norte. Mao na mga kasyargaw, pagparehistro covid19.sscity.edu.ph ang nagpaluyo sa maong program mga kasyargaw, ang SSCity o ang Hills 911 silang mihimo sa maong programa sa maong mga
e-health passes mga kasyargaw. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan mga kasyargaw. Happy viewing po. Marajaw na buntag Kuya G, pa-shoutout ako sa among national or commander nga si Sir Emmanuel Menil, gikan na kang Rudy Lungos Plandano Borja Jr. Salamat po, magandang umaga. Good morning Kuya G, good morning Siargao. Pa-shoutout po sa Barangay San Fernando, sa Samuntina family, Cariaga family, o sa tanang lumulupyo sa among baryo, most especially may nanay Fe Samuntina, amping kao diha. Nay, miss you, love you. Gikan na kang Rosie Sumando Tagod. Salamat po. Good morning Kuya G. Labi na sa Santa Cruz, Socorro. Gikan na kang Gilbert Velez. Salamat po. Magandang umaga. Good morning po. Gikan na kang Rowan Linaga. Salamat. Happy birthday, Bonnie Feti. Tatay Eddie Plandano from Presil and Luke Charbonno. Gikan na kang Sweetie Bausing Jason. Salamat po. Magandang umaga. Good morning Kuya G, watching from Manila. Keep safe and healthy everyone. Amping Siargao, Amping Philippines. Gikan na kang Lang Lubrio. Salamat po. Magandang umaga. Samtang mga kasyargao, sa laing bahin sa atong mga balita karong buntaga. Ikalima nga kaso sa COVID-19 sa dapa na itala. Masulubon nga nagpahibalo karon ang Dapa Rural Health Unit mga kasyargao nga adunay ikalima nga kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa Dapa. Kini usa ka 52 anyos nga layaki nagpuyo sa Barangay 1, siya usa ka security guard. Walay sintomas ug walay pud travel history gawas sa Dapa. Niadtong ang maong pasyente mga kasyargao niadto sa Tiangge grocery store o pharmacy sa Dapa, pero wala na siya kadumdum sa mga eksaktong petsa mga kasyargao kung kanus siya niadto sa maong mga lugar. Apan adunay naitala nga contact tracing itinerary mga kasyargao bahin na sa iyang paglihok sulod sa atong munisipalidad sa Dapa. Niadtong September 24 mga kasyargao, nisulod sa trabaho sa alas 8 sa buntag hangtod na sa alas 5 sa hapon dito na sa Kapitolyo ng Siargao, KNS o sa Sports Complex. Nigawas kadali sa trabaho para na magpalit sa Osaka grocery store sa alas 4 sa hapon. Pagka September 25, niadtong gihapon sa trabaho sa KNS Sports Complex, niadto usab sa tabuan sa Agri Pinoy alas 4 sa hapon. Pagka September 26-27, nisulod sa trabaho gihapon. Pagka September 28, nisulod sa trabaho mga kasyargao Sports Complex o sa Provincial Engineering Office. Pagka September 29 to October 2, nisulod sa trabaho gihapon mga kasyargao. Samtang October 3 to 4, nisulod gihapon sa trabaho dito na sa KNS sa Kapitolyo ng Siargao. Pagka October 5 to October 6 mga kasyargao, nisulod na usab sa iyang trabaho pa sa dito na sa KNS og Sports Complex. Pagka October 8, nag-rapid test sa Sports Complex og nagpositibo kini sa IgM og IgG. Pagka October 9, gi-refer sa Surigao del Norte Provincial Hospital para na sa RT-PCR swab test. Pagka October 14 mga kasyargao, official positive na kini sa swab result nga gidawat o nadawat sa Department of Health Caraga mga kasyargao. Sa pagkakaron, stable og walay gihapoy sintomas ang pasyente karon sa COVID-19 apan positibo siya sa RT-PCR swab test. Ang tanang mga nakauban niya sa ilang panimalay o katong mga nakauban niya naingnan na o nagsugod na mga kasyargao sa ilang strict quarantine o ginamonitor na ang ilang kondisyon. Pagpuyo sa inyong mga panimalay, paggamit sa mask o face shield, dili magpikit-pikit o magpahigayon og social distancing o maghugas permi o kamot. Mao kana ang pahinumdom usab sa RHU Dapa mga kasyargao. Mao kana ang latest updates nato ilabi na
sa atong munisipalidad sa Dapa, mga kasyargaw. Good morning po, magandang umaga. Good morning, Anthony Trolso Taghoy. Salamat po, magandang umaga. Mag-health pass, stop nga ang travel pass. Good morning, Kuya G. Good morning po, magandang umaga. Hi, pa-shoutout sa Team Friday, especially kay Titing Gonzaga og sa iyang kaubanan maong nag-duty ron sa amo sa SLP Osmeña Dapa. Salamat, gikan na kang Mariel Ducanes. Salamat po. Good morning, Kuya G. Pakigreet sa ako anak na si Lance Guji Saison. 7th birthday niya po karon. From Mama Chen. Thanks. God bless, Kuya G. Stay safe. Di ka na kang Gretch Fernandez Montes Polanco. Salamat po. Magandang umaga. Good morning, Kuya G. SO sa ako pamilya. Shout out sa imong pamilya, labi na sa Katabaan. Gikan na kan Jurel De La Torre. Salamat po. Magandang umaga. Good morning, Kuya G. Shout out taga Navarro, Tubahon, Dinagat Island from Jun Ray Creto. Salamat po, magandang umaga. Good morning, happy viewing po kaninyong tanan. Good morning, Kuya G. Gikan na kang Anthony Trozo. Sir, good morning, maayong buntag kanimo din na. Samtang mga kasyargaw sa laing bahin sa atong mga balita karong buntaga. Barangay San Juan, Surigao City, miapod-apod og relief packs. Miapod-apod kagahapong adlawas hapon mga kasyargaw og mga relief packs ang panggamhanan sa Barangay San Juan, Surigao City sa pagpangulo mismo sa kapitana niini nga si Barangay Captain Susan Galinea alang na sa mga residente sa mga gikordon o gipailalom sa temporary lockdown sa maong barangay. Ang sulod sa maong mga ayuda, 15 kilos nga bugas, mga canned goods o guban pa. Ang detalye sa eksklusibong interview kang San Juan Barangay Captain Susan Galinea. So ang kinikuman gikan ni sa city government sa headed by our Mayor Istong Matugas and Vice Nitoy Matugas. So ini si Jacuman ipanhatag ini sa jatong tag-lockdown diri sa amo na mga portion diri sa amo sa Barangay San Juan. So actually ito una ra gadto na ini si Ja pero nakita man natin ang sitwasyon sa syudad. So kuman nahatag ini kuman sa jatong tag-lockdown no nagsugod na naton. Pizza August 1 up to 15. So ini si Ja diyan din tuyo ka portion ani din sa amo sa Barangay San Juan, portion sa Purok 1A, portion sa Purok 2, sanan portion sa Purok 6. So ini si Ja kuman ang taghatag kuman 515 families na nandiyaon kuman na makabenepisyo ini. So jaon ang luon na jaon sa ilayom 15 kilos na rice. So dilata napoyo, beef loaf, corn beef, sanan sardinas, sanan dai sa ato noodles. So ini si Ja ang makadawat ini ang jatong tag-lockdown. Nandiyaton dire gumikan sa jadton ini ko man na critical zone sa inin area namo diri sa San Juan. So magpasalamat ako in behalf sa Barangay Council, mga barangayanon sa Barangay San Juan. Magpasalamat ako sa ato syudad nakan Mayor Istong Matugas, sa kan Vice Mayor, sa tanan council, ilabi na sa DSWD, sa kan Ma'am Gloria, ang mga staff ni tanan. So napasalamat kami ng mga barangayanon sa Barangay San Juan. Dako na ini ng mga natabang sa ini kuman na lockdown ng 15 days sa jaon kuman. So Mao kadto mga kasyargaw ang pamahayag mismo ni Barangay Captain sa Barangay San Juan, Tata Galinea o Susan Tata Galinea mga kasyargaw. Ato na yung gipangapod-apod nila nga food packs mga kasyargaw para na sa mga gi-lockdown na mga residente sa Barangay San Juan, ilabi na sa Purok 1A, Purok 2 o sa Purok 6 mga kasyargaw. Samtang 20 ka bagong pulis nanumpa na sa katungdanan. Nanumpa na ang 20 ka bagong pulis sa ilang katungdanan atol kini sa gipahigayon nga oath-taking ceremony kagahapong adlaw dito na sa Caraga Regional Training Center dito na sa Barangay Lipata, Surigao City. Ang mga bagong recruit parte sa calendar year 2020 second cycle patrolwoman regular recruitment program na mihatag og inspirational message sa mga bagong police si PRO 13 Director
Police Brigadier General Romeo Karamat Jr. ingon nga pagdani niini nga i-absorb ang mga kahago o ibutang sa kasing-kasing ang nahimong 6 months training sa mga bag-ong police, ilabi na sa mga public safety basic recruit course. Congratulations, new policemen nga na-recruit karon ni oath taking para na mamahimong hanay o kabahin na sa hanay sa atong kapulisan, mga kasyargaw. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan. Good morning, Kuya G. Happy Friday, stay safe, Surigao and Siargao. Gikan na kang Lani Villamor, salamat po Lani. Good morning, Kuya G. Hinay tang tanan o mag-ignay tang tanan mga kasyargao. Gikan na kang Dailin Tenyu, salamat po, magandang umaga. Good morning, Kuya G. Good morning, Siargao. Pa-shoutout sa akong mga teachers diha na sa DCNHS o Dapa Central National High School. Gikan na o Del Carmen National High School Del Carmen National High School. Gikan na kang Rosie Samontina Tagod. Salamat po, magandang umaga. Good morning. Gikan na kang Lucas Ibalya. Good morning, Kuya G. Paki-greet sa ako family watching from San Benito. Especially special mention sa ako bata nga si Lengleng Bernaldez. Hi, gikan na kang Jenaline Bernaldez. Salamat po. Good morning, Kuya G. Watching from General Luna. Gikan na kang Mark Resentis. Salamat po. Hello po, Kuya G. Pa-shoutout po ako sa akong bana diri sa amo sa si Yokyok Solyoso. Gikan na kang Mariel Docane. Salamat po, magandang umaga kaninyong tanan mga kasyargaw. Samtang sa pinaka duol pasab nato na mga balita karong buntaga, lugar nga adunay bagong kaso sa local transmission gibutyag sa DOH Caraga. Siargao sa Department of Health Center for Health and Development Caraga nga adunay mga bag-ong naitala nga lugar nga adunay local transmission sa atong rehiyon mga kasyargao. Ang detalye gikan mismo kan DOH Caraga Assistant Regional Director Dr. Jerna M. Manatad. Among ginamonitor ang tibuok rehiyon ug nakita nga base sa nakuha nga datos ug pag-validate sa atong Regional and Local Epidemiology and Surveillance Unit na ay nadugang nga mga lugar sa Agusan del Sur nga nagpakita og indikasyon of local transmission. Mao kini ang munisipyo sa Loreto, Bunawan ug Bayugan City. Gumikan niini nga kabag-uhan ang ayan matutukan sa ato ang mga lokal nga pagamahanan ang contact tracing, pag-andam og igong kapasidad sa mga quarantine facilities, ug ang pagsunod sa strict 14 days nga quarantine period sa mga close contact aron maputol ang pagtakod-takod o pagkanat sa virus sa komunidad. Mao kana mga kasyargao ang mismong pamahayag ni Dr. Jerna M. Manatad nga adunay nadugang nga lugar na adunay local transmission ilabi na sa Agusan del Sur, ang munisipalidad sa Loreto, sa Bayugan, mga kasyargao, o sa Bunawan. Ingat, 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 Karaganon. Ingat po kitang tanan. God bless po. God bless sa tanan mga kasyargao o kitang tanan mag-ignay gayod sa COVID-19. Samtang mga kasyargao ang apot ang upat nato karon nga horoscope mga kasyargao. Kinigiya lamang para sa pagkabot nato sa atong success. Sa Aries, favorable ang social get-together. Malipay ka sa imong live life karon. Lucky numbers 14, 30, 48, 54. Lucky color hot pink. Samtang sa Taurus, adunay away sa imong friend. Ang money ang mag-focus sa imong concern karon. Lucky numbers 15, 29, 33, 55. Lucky color dollar green. Samtang sa Gemini, mag-act ka dayon sa fast developing opportunity. Malipay ka sa imong blessings karon. Lucky numbers 24, 18, 40, 44. Lucky color satin white. Samtang sa Cancer, kinahanglan ang heart-to-heart talk sa imong love aron ma-dispel ang worries. Enjoy sa imong social event karon. Lucky numbers 33, 54, 12, 31. Lucky color
blue. Mao na ang upat nato mga kasyargaw nga horoscope karong buntaga. Aduna pay upat sa mga pipila pa ka mga minuto karong buntaga mga kasyargaw. Good morning, happy viewing po. Pa-shout out po sa ako nga bana. Gikan na ka nga Mariel Docane. Salamat po. Pa-shout out naman yung BF ko na nasa Bitoon del Carmen na 2 weeks ko na hindi nakikita dahil bawal mag-uwian sa GL to del Carmen. Gikan na kang Marks Resenti. Salamat Mark. Hello Kuya G. Gikan na kang Kaminge J. Israel. Salamat po. Shout out sa amo Vice Mayor diri sa Dapa, Honorable Marlon Coro from Dastoda Association. Gikan na kan Jenny Solyoso. Salamat po. Magandang umaga. Hi, Nanay Yayang of Dapa. Gikan na kan Lucas Ibalya. Salamat po. Mayor Yayang, salamat. Happy birthday sa akong utol nga si Raymar Samuntina. Stay safe kamot diha tol. God bless. Gikan na kang Rosie Tagod. Salamat po. Morning po mga taga-Union. Gikan na kang Rose Recanya. Salamat po. Magandang umaga. Good morning Kuya G. Hello po sa tanang taga Siargao. Magamping kamo Permi Kanunay. Gikan na kang Miraflor Bocota. Salamat po. Magandang umaga. Happy viewing po kaninyong tanan. Samtang mga Siargao sa live bahin sa atong mga balita karong buntaga. 254,000 ka OFWs na pauli na sa atong gobyerno. Mihatag updates karon mga kasyargaw ang atong gobyerno alang na sa mga natabangan ni ini nga mga OFWs. Ilabi na miabot na kini karon sa 254,000. Ang detalye atong pagatanawon karon mga kasyargaw. Sa araw pong ito ay nakapagpauwi na tayo ng mga mahigit sa 254,000 na OFWs. At pagkatapos na sila naman ay napadala na sa kanilang mga lalawigan. Yun naman ating mga kababayan na sasaba na nagnanais umuwi ay pareho pa rin ang number nila na nakauwi. Class of 23 September, 1,968. Meron pang mahigit na 3,000 na gusto umuwi rito, naghihintay pa kasi mukhang nag-lockdown din sila doon dahil medyo marami ang kaso doon. At pagkatapos po dito sa Zamboanga, Hulu at saka Tawi-Tawi, ayaw mo lang nila tumanggap dahil dumadami rin yung kanilang kaso. Mga kasyargaw, ang updates ilabi na sa atong mga OFWs nga napauli na sa atong gobyerno. Samtang mga kasyargaw, aduna tayo nakuha nga impormasyon nga ang Surigao City mga kasyargaw magpahigayon o granular lockdown sa mga pipila ka mga purok o barangay sakop sa maong syudad. Base na sa Executive Order number 59 mga kasyargaw o an order declaring some areas within the city under granular lockdown mga kasyargaw. Sa Barangay Washington, gipahigayon ang granular lockdown sa duha ka sa Purok Bagong Silang 2B mga kasyargaw, a portion sa Camia Street, corner M. Ortiz Extension, Villa Coreto Subdivision mga kasyargaw. Sa Barangay Taf, ang Purok Camia, Purok Adelpha, Purok Alliance, Purok Gumamela, Purok Kalipayan, Purok Alovera, Purok 8, o Purok Cadena de Amor mga kasyargaw. Samtang sa Barangay Luna, sakop sa maong syudad, ang portion sa Purok Love, Bernadette Village, Purok Faith sa Bernadette Village, portion ni ini, o portion sa Purok 2, Sitio Loog sa Barangay Kagnyog, ang portion sa Purok 2 o Purok 8 o Sitio Kayutan. Samtang sa San Roque mga kasyargaw, ang portion sa Purok 5 mga kasyargaw. Mao kana ang latest updates usab sa Surigao City. Adunay gipahigayon nga mga granular lockdown sa nagkadaiyang mga lugar. Ilabi na spot kini mga kasyargaw nga adunay confirmed cases mga kasyargaw o adunay ginamonitor karon ang syudad sa Surigao nga posibleng positibo sa COVID-19. Samtang mga kasyargaw sa atong horoscope dugang mga kasyargaw sa Leo
madawat ang email sa imong OFW relative. Adunay bag-ong friend nga mabanggaan nimo sa mga dula, mga kasyargaw. Lucky numbers, 28, 39, 53, 33. Lucky color, peach. Samtang sa Virgo, maglikay sa pagka-absent-minded karon. Mabilin nimo ang payong sa imong mall. Ayaw pagkalagot kay mudaghan ang imong wrinkles pag maglagot ka, mga kasyarga. Lucky numbers, 24, 39, 53, 47. Lucky color, cobalt blue. Samtang sa Libra, dunay benefit sa imong pagdawat sa confidential information. Fine day sa imong mind power. Lucky number, 16, 30, 39, 46. Lucky color, flame red. Samtang sa Scorpio, mahuman na ang imong project. Daghang social connection nga mga VIP nimo. Lucky numbers 55, 27, 40, 42. Lucky color jade green. Mao kana ang laing upat nato nga horoscope karong buntaga, mga kasyargaw. Aduna pay laing upat sa pagbalik sa mga dugang nato nga mga balita, mga kasyargaw. Good morning, Kuya G. Happy viewing po. Good morning, Kuya G. Pa-shout out sa ato sa amo campus director, Dr. June Arlan Sunico of SS City del Carmen, Siargao. Di ka na kan Jenaline Bernaldez. Salamat po. Magandang umaga. Good morning, Kuya G. Hello sa tanang taga Siargao. Magamping kamong kanunay. Yes po. Happy 11th birthday kan Ray Estanel of Buenavista. God bless. Gikan na kan Lucas Ibalya. Salamat po. Good morning, Kuya G. Gikan na kang Aida Cervantes. Salamat po. Good morning, Kuya G. Good morning, mga taga Siargao from Angono, Rizal. Gikan na kang Heidi Solapa. Salamat po. Good morning po, Kuya G. Stay safe, Siargao. Gikan na kang Rose Dotillos. Good pa-shout out po sa mga taga Kapihan. Gikan na kang Rose Dotillos. Salamat po. Ilabi na sa mga taga Socorro. Salamat. Magandang umaga po. Good morning, Kuya G. And Siargao. Pilar, stay safe and stay home. Gikan na kang Aida Cervantes. Magandang umaga po. Good morning, Siargao. Good morning, Siargao TV. My TV every morning. Gikan na kang Jusnel Despoy. Salamat po. Magandang umaga. Happy viewing po kaninyong tanan, mga Siargao. Samtang, mga kasyargao, kwarta alang na sa COVID-19 vaccine. Ana karon. Ikumpirma mismo ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte, mga kasyargao, nga aduna na kini kwarta. Aduna na'y nakuha nga kwarta para na sa COVID-19 vaccine. Og sumala pa sa Pangulo nga kini tanan ipanghatag sa tanang Pilipino nga nanginahanglan og bakuna. Ang detalye gikan mismo sa atong Pangulo Rodrigo Roa Duterte. I just had a talk with the ambassador of Russia, the outgoing, and we had a serious one-on-one talk. And they said that Russia is coming in. Meron lang siguro tinatapos. And they want to establish here. Gagawa sila ng planta, pharmaceutical naman. And ang vaccine papasok rin sila. Para sa akin, it's either China or Russia, okay na ako. This I can assure you. Again, na nakahanap na ako ng pera. I have the money already for the vaccine. But kahanap pa ako ng maraming pera because, there are now 130 million Filipinos. And to me, ideally, all should have the vaccine without exception. Lahat. Para meron kayong lifetime, whatever, but it can provide immunity. Ang laban ho, yung body, yung armor mo, yung sundalo mo sa katawan mo, malabanan siya. And that is how the vaccine works. Again, mauna ang mga mahirap na walang pera, hindi makabayad.
Mao kana mga kasyargaw, ang mismong pamahayag ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Ano na nakuha niya nga kwarta para sa pagpalit sa COVID-19 vaccines, mga kasyargaw, alang na kanatong mga Pilipino. Ilabi na sa atong mga kaigsunan nga kabos nga dili makapalit sa maong mga vaccine. Maong unahon kini paghatag, ilabi na karon nga ana kita sa pandemya, adunay mga naglisod, mga kasyargaw karon. So, congratulations og atong hulatan, mga kasyargaw, ang mismong pagpanghatag, ang mismong pagbakuna sa atong nasod Pilipinas, mga kasyargaw. Samtang mga kasyargaw, sa laing bahin sa atong mga horoscope karong buntaga. Sa Sagittarius, dunay sparkle og karisma aron mailanimo ang imong perfect life partner. Plentiful ang imong social opportunities. Lucky numbers 34, 49, 42, 55. Lucky colors, friend blue. Samtang sa Capricorn, focus ang imong attention sa mga group activities. Ayaw pakig-away tungod na sa money, mag-relax lang. Lucky numbers 18, 23, 31, 45. Lucky color, cinnamon brown. Samtang sa Aquarius, kinahanglan ang imong humanitarian instinct karon. Mohatag og support sa Development Foundation. Lucky numbers 16, 23, 39, 42. Lucky color, saffron yellow. Samtang sa Pisces, ang imong excellent mind power mohatag og success sa imo. Ayaw pakig-away sa imong handurawan. Naa sa right time, right place ug right person ang mutabang kanimo. Lucky numbers 8, 40, 42, 56. Lucky color, thunderbolt red. Mao kana mga kasyargaw, ang atong mga horoscope karong buntaga. Untana, nakatag kini og dugang na mga giya kaninyo, mga kasyargaw, aron na pagkabot sa atong success. Samtang sa segment nga to na entertainment, mga kasyargaw, sa mga K-pop lovers din na, documentary alang na sa Blackpink, may pagawas na o gipagawas na sa Netflix. May pagawas na karon sa Netflix, mga kasyargaw, ang documentary sa Korean group nga Blackpink nga gitawag karon nga Light Up the Sky. Sumala pa, mga kasyargaw, nga available na kini sa 190 ka mga nasod worldwide. Kini nga documentary nag-focus sa K-pop quartet's journey gikan na sa ilang pag-trainee o trainee days nila hangtod na karon nga sikat na sila. Nasayran nga ang Blackpink nag-debut ni atong 2016 og sumala pa sulod lamang sa 4 years, grabe na ang kasikat nga dala sa maong grupo, mga kasyargaw. Mao kana ang latest updates nato sa atong entertainment segment, mga kasyargaw. Samtang mga kasyargaw, ang gamay lamang nato nga history og trivia karong buntaga. Hibalo ba mo, mga kasyargaw, ganito October 16, 1907, mga kasyargaw, ang Philippine Assembly inagurahan dito na sa Manila Grand Opera House, mga kasyargaw. Ang event gi-attender o adunay mga mitambong, mga kasyargaw, ilabi na ni US Secretary of War William Howard Taft o ang bagong new Governor General o ang bagong Governor General nga si James Francis Smith kaniadtong mga panahona. Samtang si William Howard Taft ang pinakaunang nahimong civilian governor, mga kasyargaw, o karong gitawag nga Governor General kaniadto sa US Congress niadtong 1905. Samtang human sa inaugurasyon, mga kasyargaw, ang assembly i-convene nga ang nangulo si kanhing presidente Sergio Osmeña o ang nahimong speaker sa maong assembly, mga kasyargaw, mao si kanhing presidente usab Manuel Quezon, ingon nga majority floor leader, mga kasyargaw, ang vice president o president sa atong nasod kaniadto, mga kasyargaw. Mao kana ang latest updates nato sa history og trivia, mga kasyargaw, karong buntaga.
Good morning po, happy viewing po kaninyong tanan mga kasyargaw. Happy viewing po. Samtang sa atong COVID-19 monitoring report karong buntaga sa Surigao del Norte. As of October 15, 2020, 112 na ang suspected cases, 123 ang probable case, 1,730 ang persons under monitoring, 18,256 na ang nakahuman sa pag-quarantine, 486 ang positibo sa rapid antibody test, 242 ang confirm or rapid antibody test confirmed case, 141 na mga kasyargaw ang nakarecover, samtang 19 na ang namatay, mga kasyargaw. Maka na ang latest updates na to sa Surigao del Norte COVID-19 monitoring report. Samtang sa COVID-19 updates na to sa atong Pilipinas, mga kasyargaw, sa atong nasod Pilipinas. Naitala, mga kasyargaw, sa atong nasod Pilipinas ang 348,698 ka total cases, mga kasyargaw, samtang ang active cases ni Eni 48,040 nadungagan og 2,261 sulod lamang sa 24 oras. 294,161 mga kasyargaw ang recover na sa COVID-19, samtang 6,497 na ang nangamatay, mga kasyargaw. Sa maong active cases, mga kasyargaw, 84.6% ang nakasinati og mild symptoms. Kuya G, stay safe always. Gikan na kang Rosie Tagod. Salamat po, magandang umaga. Good morning. Good morning po kaninyong tanan. Magandang umaga, mga kasyargaw. Happy viewing po kaninyong tanan. Salamat po. Samtang mga kasyargaw, 70 days na lang, Pasko na. Pasko na, mga kasyargaw. Let your heart be light. Unsa may inyong handa karon? From now on, our troubles will be out of sight. Mao ka na ang atong Christmas countdown, mga kasyargaw. 70 days na lang, Pasko na. Apan dili gyapon nato o dili gyapon mapuggan sa COVID-19 ang pagsaulog sa Kapaskuhan. Tungod kay kiniman ang pagsaulog usab sa pagkatao sa atong manunubos nga si Jesucristo. Salamat. Good morning po, magandang umaga. Dinhi na lamang ko kutob, mga kasyargaw. Hangtod sa sunod nato nga panag-uban, dinhi na sa atong programa Siargao TV News para napaghatod kaninyo sa mga importanteng balita nga angay natong masayran dinhi na sa isla sa Siargao, sa probinsya Surigao del Norte, sa Caraga Region, sa tibok nasod Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao, o sa tibok kalibutan. Kini nyo nagalagad sa live stream karon, Kuya G. Moingon kaninyong tanan, mga kasyargaw. Pagpakabana, pagbantay, makisayod, aron dili kita mahisukamod. Ingat, Siargao! Ingat, Pilipinas! Good morning po kaninyong tanan.